si Ranito ginaingon, ang asawa mo ay sugas panimay. Pero kung magbisyo na kini, why ayo? Run out permi. Morning na itabos akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Ma. Oh, sa man. Ma, kinilang una nga akong ihatag nimo ha. Ay, Nagsugod na magmigtigom gud ma. Kay pohon, magpakasal namin ni Maui. nagsabot na demong magpakasal na mo? Dugay na ma. Nak, may ipahimangno lang ko nimo, ha? O, unsa man na ma? Samtang wa pa mo makasal si Maui pa, maayo tingali nga mangita na lang kaglaing babae, uy. Ha? Nga naman, wala kay gusto ni Maui ma. O, di man ko makabuot kung kinsay imong pangasawon. Ang ako lang ba, samtang dili ka pa magkwintas og bukog taon dong, ay nalang taon ni Maui, nak, uy. O, ma, Maluoy ko ni Mora nito. Buutan ka. Dili ka deserve nga masakitan. Okay, sige. Pangitaglaing papayo. Dugay raman ko nakabantay sa imong inahan ba nga. Wa siya gusto na ako. way makapugong na ko Maui kung ikaw ang akong pakaslan. Iguram to ni tambag sa mama na ako ba? Wala gi siya gusto na ako nga ako imong maasawa. Kasimple anang sabton, Yan na ta magkisgot na be. Magtigom sa ko ha. Next month, mularga ko sa Manila aron mag-process akong papilis. Musa kay nasad kag barko? Puhon, aron makatigom ko. Unsa? Bago pa ganito nakalarga sa ranito? Unya, ugma maabot na? Oh, Curie. Mo nga, laylo lang sa taha. Di ko masigot, Maui. Di pa man mo minyo ba? Bisa na lagi. Laylo lang sa guta, Curie. Maayong pag-abot, nak. Gimingaw lagi ka na ako, mada. Kay hugot kayong pagkakos na ako. Naluoy lang ko ni Mora nito. Ma, Samtang misakay kag barko sa laing nasod, ang imong uyab gipuli-pulihan lang sa dinhis ato. si but mong ipasabot ma. Si Maui, nakarelasyon og si Curie. Og may relasyon usab sila si Jordan nga usa ka minyo. Unsa? Hoy, Ranito, di ti ka pugso nga pakaslan ko nimo. Kaysa ako nang giingon, huway gusto na kong imong inahan. Mong iyag yung buhaton ang tanan nga dauton ko niya diha nimo. Inauton ta Maui nga nagsulti kas tinuod. Ano di ay? Nagsulti bitaw ko sa tinuod. Basta na, sige na. Namuha na ba siya? Di manggoy maglagot ko ng pasanginlan ko sa wala ko buhata. Hapit na gyud mahuman ang bahay nga imong gipatukod dong Ranito. Katas ng barko na ma. O dili ko ikaw biyaan mga dili makapuyo og yun ini kadako nga bay. Kay asa ka man di ay, ha? Magminyo na ko ma. Unsay? Kuan, makikatubang na ko sa mga ginikanan ni Maui ma na magpakasalami.
Wa ka lang mananghid na ako ranito. Madugay naman kang nahibaw nga magpakasal ko ni Maui, di ba? O lagi. Pero, wala ka mo tuon ako nga may lain siyang gikarelasyon gawas nimo. Duha sila kabuok dong. Ug hangtod karon nagsige pa na sila. Ganong wa man ko nimo pawinawa, anak. Salamat. Salamat. Thank Salamat you. ninyo. Maui, Maui. Nasyo. Ngano ni amang ka, Curie? Nakalitan ko sa balita. Nakasalan da mo ni Ranito. Oh, Dali na, Dribe. Huh? Curie. Curie, naito kang bisita ang hindi po. Ano ko na ruin? Kamusta man? Kamusta man, ha? Curie. Curie. Maui, Oh. Nakita tas inahan nila nito. baga kag naong. At lauron sa inyong kasal sa akong anak. Apa nakiglambiyong ka sa imong laki. Kaluy iintaw ng akong anak, Maui. Di sa ta maglalis anak kay naapay kang bisita. Mauhaw ka? Hinayar ko ng imong tingog. Kaya na ba ka din sa kusina, Maui? Love, nga na di ay. Gimingaw na ka na ako. Paan ka pauntang babayana ka? Ma? Isog bang kag tinanawan sa akong asawa? Ma! Ma! Oh, giyon sa mo to ni mo akong inahan. Love, ako'y gibuhat niya, oy. Ay, dali na. Ati manuna tong ato mga bisita ranito. Dali na. Grabe ha. Dugay mang nakamata. Ganina ra ka? Bay aye? Ay, ganina ra taon. Gahapon ko nakanaog sa barko, pero wa gyud ko kaabos niyang wedding party. O ba? O, niya na magig ka. Mag-celebrate tag ato kay. Ha, sige. Love? Oh, may bisita ka di ay? Julio! Ay, ayaw, anak bay aye. Ako na asawa. Joke na nga ako, Beranito eh. Maoday na yung asawa ni Beranito. Siya di ay ang giingon sa akong igsuon. Nagkabit sa iyang panang nga si Judan. Tuarang taksi nga itong gisundan bay. Nisudan ang motel. Sundito bay ha? Ako ribala ni mo. Nasakpan na ginti ka, Maui. Ako na mismo ang patayin yung duha sa imong kabit. Abli ang pultahan, ha? Bana ko sa babae nga naadi sa suot sa kwarto. Kung di ganin mo na ablihan, yapil tagaw kiha. Ay, sir, akong ablihan. Pagdali! Ikaw ang patasan na nung yablihan yung pultahan! Oh. Ha! Na, ala? Oh, hala no? Ranito? Karon, Maui, ako na ginakasakop sa imong kabigaon. Ha? Baga kag naong. Pat yun tamong duha! Ayaw ko patira dito! Ayaw! Ayaw, pagdali!
maayo nga nagtapis lang sa habol. Maui! Maui! Oh! Uy! Ala! Natagal sa sagdanan ni Motel. Oh! Nagkadugo niya mo! Maui! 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 Kinugo! Maui! ako rin ito. Dagang dugo ang miyaga sa iyo. Dadula ko sa ospital. Ayaw mong tanaw. Pagtawag mong taxi, pagdali mo. Maui, ayaw piyungahin mong mga mata, Maui. Maui! Naluwas si Maui ug buhi pa siya apan nainotil siya kay napantok man niyang uho sa simento sa hagdanan sa motel. Tulala siya ug igo ra siyang mutanaw ug di na makalihok og mga sulti. Mga katumang kasama ang kaagi ni Ranito, dinhining tulmanon. What's the style? Na inotel style. Kini mong sugilaron gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.